adunay duha ka dagkong pagpanglimbong sa Romano Katoliko nga simbahan. Nang limbong ilang gipatuo nga si Kristo ang nagtukod sa Romano Katoliko nga simbahan. Ikaduhang pagpanglimbong ilang gipatuo nga ang tag-iya sa Biblia Romano Katoliko nga simbahan. Ang paglimbong dili ka na trabaho sa langit o dili pud ka na trabaho sa mga apostol o sa simbahan nga gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. Nga naman kaya pagpaglimbong manggod binuhatan man ko na siyawa. Kaya pagpaglimbong usa na sa pamaagi nga imong gibakakan ang mga tao o imong gilimod or imong gitaguan ang kamaturan. Mo na gitawag og pagpanglimbong. Karon kini atong higala nga pastoy Mr. Umpok doktoy man daw kuno ni sumala pa niya duha daw kadagkong sala sa mga Katoliko. Number 1 daw kuno gipatuo daw nato. Gipatuo daw sa simbahang Katoliko nga ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. Ang question ingon siya pagpanglimbong daw kuno na. Ang pangutana karon unsa iyang basis nga pagpanglimbong na? Naabay gilatag si Mr. Umpok nga ebidensya pagnigar sa gisulti sa kasaysayan nga ang simbahang Katoliko gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. Kumingon sila nga wala man gyud mabasa sa Biblia. Remember nga ang term wala o ang ebidensya nga wala dili siya magamit as strong evidence para pagdigar or para pagkontra sa usa ka baruganan o sa usa ka claim nga naay gitawag og ebidensya. So kining atong higala nga si Mr. Umpok mao ni ang nanglimbong sa hinungdan nga ingon siya pagpanglimbong pero wala siya gilatag nga ebidensya pagkontra sa mga facts nga ginalatag nato mga Katoliko concerning sa foundation sa simbahang Katoliko. Di ba? Oh. Kay ang pagkadili man gud mabasa, dili man gud na basis nga di tinuod. Bantayan na to ha, ang pagkadili mabasa, dili na basis nga ang usa ka pundok aron usa ka claim, dili gitawag og kinahanglan naa kay ihatag nga mga ebidensya pag prueba sa imong pagnigar o sa imong pagsupak sa usa ka gitawag og claim. So, kung mingon ka nga, ang imong prueba kay tawag inang dili mabasa, katawan na kay kung sa korte pa na, patid-patiran ka sa judge. Kay, ang imuhang tawag ining argumento, wa man na kay ebidensya niya, magsupak-supak ka. Niya manangil ka pa nga, tawag anang manlimbong nga, wa man kay ebidensya. Kabantay mo sa iyang tawag ining mga postings, wag digig ta makita nga, dili kita makakita nga naa siya gilatag nga ebidensya pagnigar sa kasaysayan nga ang simbahang Katoliko gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. Wala si malatag kanang mingon siya nga Katoliko raman pud ang nagsultian na then mag-provide siya evidence nga mali ang gisulti sa Katoliko. Until now wala Until now wala. So karon ang nalimbong dili kita. Ang namakak ug ang nalimbong si Mr. Umpok. Nga naman kay nagsupak-supak nga walay ebidensya. Yan. Number 2, ingon pa niya, gipang-angkon daw nato, giangkon daw nato nga ato daw kuno ang Biblia. Ngano? Mugawas ba ang Biblia kung wala ang simbahang Katoliko? Ang Biblia composed of Old and New Testament ha? Manay sipyat aning mo mga tawhan na kay nagmamarunong ba? Nagpakaroon ingnon nga maalam mo, nagpakaroon ingnon nga tawag ini nga kabalo sa kasaysayan, sa gitawag og Biblia, pero di nila matug-an ang responsableng relihiyon nga nagpagawas ng Biblia. Daghan ka silang mga alibay sa mga Biblia kaniyadto na naman na. Pag-abot, Old Testament lang, di man na matawag na Biblia. Unya, remember nga ang New Testament, ang mga writer, mga Katoliko, unya, imposible nga ang mga writer Katoliko, unya pagkauman ang tag-iya Protestante. Niyabag na nga klase nga tawag ining baruganan. So wala giangkon lang sa simbahang Katoliko na ay pruweba. Gani ang 1st, 2nd, and 3rd century Christians nga naay tawag ining mga scripture sa gipanggunitan, puro to mga Katoliko. Katupamutbot ninyo nga kadtong tawag ining Vitus Latina, Katoliko gihapon naghupot adto. Di lang siya official version sa simbahang Katoliko, pero ang naghupot Katoliko gihapon. So kanang maingon mo nga gilimbungan sa tawag ining mga Katoliko mga tao, kamo ang nalimbong. Kaya ang kamatuuran inyong pulihan og kabakakan. Nagsigimog nigar, nagsigimog kontra, wa mo'y gilatag nga ebidensya.
Mana mga higalag maigsuon kung maminaw mo ining moong pastuya, doktoy man do kuno ni. Wa gyud mo makatunan. Kaya kung makatunan ninyo aning tawag ining pastuya, ang kalag padung sa impyerno kay sigurado gyud tanawa na ko nang ipangyawit bisag usa ka ebidensya way gilatag. Puro lang puro lang tawag anang chismis, mag-create og story. Instead of magkutlo og history, mag-create og iyang kaugalingong story. Niya bag. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.